Mga higala, mayong udto kanyong tanan. Nakalaag tan diri dapita sa kuan Rosario Libuak sa ako ang kaigsuonan diri sa Kristohanon, sa simbahan sa Jesus is Lord. Nakalaag ta diri nga ako ang kauban si Dato Ligidan. So, mosuon ko. Ilipat sa ini, suon ko na pastor no sikita. Ilipat to mo kamanigaw na ta mo kapukuat ta no og kwakit og kita do to kan mo diwata to matuod ka do Dios no buhi kandin so diniki to na kidod mo diwata og kabuyo ka Dios ita no sikita mo Kristohanon pinili kita to Dios kay si kandin yan nagbagay ta do kinabuhi no dadun suportahan ta sa ini pastor no si kandin nagdeto wa no kan mo kadumahan ko nagkatagan no by doon born again no pastor siya manubo so pig iling man to Dios no dini kawon si kiyo no mo tinawag ko dini kawon so dini ka to to daya no masigpit na daya no padeng diato kaywasan so si kita paminaw kita pulong ta Dios kada kay palingag-lingag kay timbag kita danaw na kay Dios mo kasunsunan ko na mo manubo kadi ka man paminaw ka ta pulong ta Dios kay si kandin nagbagay ta ita to kinabuhi no wada katapusan so yan da madadaw na edaw to kahaponon itati mo kasunsunan ko so salamat ita. Higala, mo na higala nga ang pulong sa Dios walay gipili nga relihiyon, walay gipili nga tribo. Mo na higala nga kitang tanan nga gibugna sa Dios kalibutan, kitang tanan higala nga mga tao nga giluwas ni Kristo higala para ni sa tuwang tanan. Ang pulong sa Dios walay gipili para sa tuwa. Mga lagay kita sa Dios mintas buhi pata. Kay basin maulay ang tanan, magmahay na ta. Bato-bato sa langit, matamaan, magbago na. Pangalagi na sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Babay ka na. Yates.